Lamig ko na. Ayaw, Loy. Hoy! Tawa! Lubog man. Wah, nagbuwan agad ko sila. Ayay ka. Tuwara. Pagayawag pala ito. Siya na pusing-pusing dia. Ah, si Pakito. Katawag na rin. Pakito! Noy! May Pakito! Oh, si Pakito yun. Noy, pwede masuk dari Noy? Oh, dayon na boy tagay. Tuwagis lang di ko makayo ay. Kita ilaron di ka nila kung matawana. Yara. Bos Pakito! Oy! Ito may inaadaan ni Boss Pakito mo magpaminaw ko degree mo kayo Boss Pakito? Andre, kuan ba? Ito ubos na may simple to boss. Simple? Sila nay nagluto-luto da. Unsa man na dani mo? Dam no ka nagkaha mo. Unsa man nimo? Nagkapanimaho mo gud niya murag. Kunti migut na mo gubaya. Adto ko dito niya. Na mo kay kaon dito. Ngayo talaga ko. At ano kay ako dire. Kuara mo ko dire picture mo. Oh, Nindot kay view ko. apil sa ko eh. Ano? Ano ka lang dito kasi dapat oh. Si kwanto dito boss. Utumot yun. Hindi, gusto kayo basak. Sakto kayo eh. Nakulilanan ba? Saan yung kanil lang tumbal? Mutag yun. Ilag luto nyo diya kay pauna na kay nangapaig na kay basig pauna ni nay maabot na sa dulo Basi na maabot to, di nakakaon na ni. Nay anak gamay ra kay ni. Wali ko Di gamay ra kayo. Kuha na dong. Ay, di na mo abutir ba? Gani. Gamay ra kay ni. Ano kay kaon? Gamay ra kay ni. Usa. Nita oi. No. Dami na abot to. Dami na abot. Ayaw. Ay, pa nato kanya. Ay, abot. Ay, sakin mo. Ay, tagay. Gamay ra kay ni. Ano ni? Ay, tagay. Saan naglalang? Kinap na dong. Full trip pwede rin. Ha? Full trip mi. Full trip no? Oo. Saan nag full trip? Oh, full trip. Full trip? Ako sad kay lagi ko kay nakakaha na ba? Oh, Saan na mo ka? ngayo dali ko. Na, wag mong subukan. Hindi ka makapangayo din, kibuti rin kamaya. Kamay kayo kuha. Uli lang ato eh. Uli. Dito. Hawa dito eh. Dito kay buti rin kamaya oh. Oh, kita ni. Dilit. Dalawa lang ko bes. Ayo ring. Dili. Dili lagi. Ulan tawan. Dili lagi. Dili. Kasabot ka? Kasabot ka ni boy di. Kay boy di kay kamaya. Kuwara na mo. Ah, sarbita mo. Buwang na kay ni. Dili isam na. Dili lagi. Di pwede lagi. Dili. Pwede. Sigara-gara dia kay. Ayaw. Pwede panguha ni. Dili lagi. Na boss. Ay lagi bigi. Kama wala bas. Oh, wala kayo. Ay lagi bigi. Lara noy. Ay lagi mana. Ayaw noy. Hoy. Kay tawa. Wala. Kuwang na oy. Sos. Dawat. Ano ko nga? Ano ingo-ingo? Kalimutan na kay wala. Bahala to, sarap sa Atay kawat ato bata. Balik ko, tunggot lagi ko ato.